Maayong adlaw sa inyong mga silingan o gikan day ko sa ubos ka bahin mga silingan kay namasin kog makabaylo ko og bugas mga silingan para naamilong agon sa among paniudto mga silingan kay para pud nga makakaon mi og dili mi mapasmo karong adlaw mga silingan. May lang gani mga silingan kay naay gamay nga bugas na bilin sumoy gilungag sang partner og para pamahaw mga silingan og sa dihang namahaw na yung mga silingan nagsalusalo mi among gisaluhan ang gamay nga pagkaon mga silingan og para lang nga dili mapasmo ang among tiyan mga silingan. Bisan tod sa gamay nga pagkaon mga silingan no amo lang kining giapod para maangay ang tanan. Ug sa among pagpamahaw nagmalipayon mi tungod kay naapod ug nakakaon ang tanan. Mao ni among kahimtang usa ka kabus nga pamilya mga silingan. Tungod kay kung unsay gihatag sa Ginoo nga kahimtang among dawaton. Dili nato baliwalaon ang gamay nga pagkaon, ang importante mabusog ug makakaon. Maskin nga naay usa ka lugas nga kanon mahulog sa among gikan-an amo panang puniton. Tungod kay sa panahon karon dili sayon ang bugas pangitaon. Kini nga video ako ning gi-share sa inyo para ma-appreciate sa ubang tawo nga gusto mulantaw niini nga video nga susama niini nga kahimtang busa kung unsay adunay butang nga naa kanato nga gihatag sa Ginoo ato kami kanang ampingan sama sa mga pagkaon nga dili nato usik-usikan. Kaniadto kapanahunan sa akong mga apuhan kung mangaon mi sa lamisa nga among kananan, kung naay usa ka lugas nga mumho nga mausik sa among lamisa, amo kanang puniton ug among kaunon. Tungod kay ang rason sa among mga apuhan dili sayon ug dili mabayran sa libo-libo nga kantidad nga mga kwarta ang kahago sa mga tao nga nagtrabaho sa mga basakan. Kung ikaw nga usa ka kabus nga nagalantaw niini nga video nga susama niini nga kahimtang og nang hinaot ko nga sa mga kabataan makadugang ug makahatag ni sa ilang pagtulunan sama sa gamay nga pagkaon nga dili nato usik-usikan. Sa ginaingon ko, maskin isa ka lugas nga kanon nga mahulog sa among kananan, amo pa nang puniton ug kaunon aron dili masayang. Kung ikaw nga bag-o ra ka diri sa akong page nga nagalantaw sa akong video, ayaw kalimot sa pag-follow. Sa Higalang Pobre, like, follow and share. Daghan salamat mga silingan and God bless.